Human atog palit og bugas, mga unta diretso kay nakaluto naman. So magampo sa tadaan kay pasalamatan nato sa Ginoo ang atong grasya nga nadawat. So mo ni guys no, siyempre namin ang hatag na to ganina og kuan, panalangin. Bugas na yon para dagdag litson para lingaw kay ang pamilya. Dili na to na ipalit og ilimnon nga makahubog kay kita ray mahubog kahuman magsuka-suka pag ta. Kung nagi mga hatag nato so ato gid ang ipahilo na og tarong ato ipalit og kuan kanang insakto gid nga mga busog ang tanan dili kay kita ray mga busog ug atong mga barkada. Dapat gyud nga ang atong unahon is mo nga mag-ampo ta sa Ginoo tapos ang ikaduha ang atong pamilya no. Sa mga idol no siya sa mga tao diha nga daghang grasya no sa ato ang mga kuan daghan magay madawatan so siguro agad nga makakaon ang inyong pamilya sa pinaagi nga maayo nga kalihukan o mga idol no dili ta manghilabot gyud kinahanglan nga maghimo gyud tag maayo so do what is right og para malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi so ito nindot kay banding-banding sigunani lang at least nga nindot ang banding-banding sa atong pamilya so karon atong i-pass forward mga idol para dili mo laayon maglantaw ba so wala ang mong sudan di ana no litson manok na siya so lami kayo ang litson manok basta ipares na to sa street rice or jasmine rice nga mo ang gilungag nga nindot man kayo luto kay matud pa nila basta humay pwede na gulay sudan plus gisudanan pag ginamo aperte busugan na mo ana so kana nga bata diha amo nang kamanghuran ako nagpahungit na nako kay galangi man agod kinana man pud siguro ta sa una bata pa ta mahungitan man ta. Okay, ang siyempre, mo ni tradisyon nato sa Pilipino. Kung naatay gikaon hilison yun mo na imnan din nato soft drinks. Aron mahilis sa padayon din mga na pod. Ana ram, bali-bali ra ba. So, shout out sa akong mga followers diyan no. Mayong adlaw diha kaninyo yung tanan ug salamat kayo sa inyo makanunayon nga suporta sa pag-share ug sa pag-comment ug sa pag-like sa atong mga video. And kami magapadayon paghihapon paghimo og comedy video. So, natay YouTube channel Id Art Vlog o Facebook nga Id Art Vlog and then shout out sa inyo mga idol no salamat kayo sa inyong walay sawang suporta sa ato ang Id Art Vlog sa ato mga idol diha nga mga yog sticker natay sticker no nagapahimot tag sticker kay ngano maabot tag laing lugar at least ba nga natay mahatag nilang sticker kung singalan sa tuwang Facebook ma-search dayon nila. So sa mga nagba-vlog diha, padayon lang gid ta, imo tag video once nga na-monetize mo. Sige upload na gyud mag-video nga kanang dili copyright ba, walay copyright music. So karon ga voice over ko kay pag record gyud ako ng videohan ani siya music. Og karon mga idol, ako ning gi-voice over para wala tay copyright music. Kay naga-music mo gud mi as TV. So upload kita video 3 times a day kada adlaw and salamat kayo no sa inyong suporta. Sa mga nag-vlog diha padayon lang upload lag video kay ang algorithm na bahala sa pag-spread sa atong mga video. Daghang salamat mga idol, shout out sa inyo mga idol naay mo kanunay suporta sa atong video mga idol. Salamat kayo no. Shout out sa tanan. So human naman tagkaon toothbrush sa punta para mahinlo. Thank you for watching mga idol. God bless you everyone. Dire na lang tataman. Bye-bye.